Kining duha ka babae nga starring sa ato karong pagbasa og sa ebanghelyo, si Hana ug si Maria. Si Hana mao ang inahan sa propeta nga si Samuel, ug si Maria ang inahan sa propeta sa tanang propeta, hari sa tanang hari, pari sa tanang pari, ang Mesiyas nga mao si Jesus. Unsa may common denominator nilang duha? Nganong nindot man kay silag mga anak, nahimo mang mga mensahero o manluluwas. Ibaw mo, unsay inyong nakita nga common nilang duha, ni Maria o ni Hana? Buhi pa mo? Mura na mamog na nga matay. Ako lang sa tubag-tubag ani, kaya ako raman sa naghunahuna nga mao ni common. Tingali tayo nakita, kamo na ako na sa ko'y nakita. Para nako, ang common gud nila mapasalamaton sa Ginoo. Mo na'y una nilang common ground, mapasalamaton. Mo nang doon na sa dadinhi tree of gratitude. Nana mo'y bula sa gratitude o petisyon. Kamong wa mo kuan, wa mo kuha anang bula sa gratitude og kuan, dili mo liwat ni Maria og ni Hana, mga mapahitason mo. Kana bang mangangkon ta nga ato ning atong kinabuhi o kining mga butang o mga tao dinhi sa kalibutan, atong angkonon nga ato. Mao na sila mga mapahitason. Ang mga mapasalamaton, mapaubsano na. Pag ang tagaan ka gift, magpasalamat, salamat, ana. No. Pero kanang mapahitason, moingon na, kuwang mani. Ana. Di mani mao. Bati mani. Ana na sila, no. Sige, lingi ako na ko yung imong tupad. Lingi awa. Lingi, ningon bita ko lingi, di mo lingi. Ingna pangutan ingna nagpasalamat ka ng imong naong. Pangutan ba ingna nagpasalamat ra ka sa imong naong. Nagpasalamat ra ka sa imong lawas. Nagpasalamat ra ka sa imong height. Nagpasalamat ra ka sa imong intellectual capacity. Kana nagpasalamat ra ka ng imong colors buhok o imo na nang giusab. Kamong nangusab sa colors yung buhok, mga mapahitason mo. Kamo gi magbuot, yataga na gimos Ginoo buhok, usbon pag yung color. Unyag tangtangon ang buhok, magkabuang sag-ampo Ginoo, ayon taon laraga maupaw ko ani Lord, maupaw. Yung Ginoo tagaan ti kag buhok, imo sang kuluran. May pagtangtangon. Nakapasalamat mo ng inyong kilay o inyo na nang gikis-kis, pasalamat pa na. Nya ilisan pa yung tato, pasalamat pa din na. Kanang inyong naong, inyong kuanon, inyong papution, bisag brown. Pasalamat pa ka kana o imo na nang giguba. Mga babae, putlon ang palupyan tube, ipalaygit. Nagpasalamat ka nga agianan ka sa bata. O imo na nang giputol kay di nakagustog bata. Mga buangon. Laki sad magpa-basiktomy sad. Pasalamat ka nga agianan kag kinabuhi. Lalakiha ka, sige lang kag panukhang diha. Ang ato kasagaran ang pagpahimos, sigig pangangkon, hasta na lang noong dili ato, ang kunon pa, hala, kurakot, panguha anang dili ila, mga karsadang gihimo diha sa ilang tugkaran, parkingan sa danang ilang sakyanan, imbis public road, mahimo na lang private domain, mga buangon mong dagko.
Anha pa maninda sa karsada. Anong anaon magid nato? Tungod kay sawan mapahitason. Pahitason. Ikaduha, ang ilang common ground maluluyon. Dali silang maluoy. Si Maria maluluyon gyud kayo. Bisan pas nagpatay siyang anak, naluoy siya. Wa siyang suko. Lingay mong tupad. Wa kay kontra ron. Wa kay kontra. Ha? Basig mo liwas na lang ning Pasko. Kusmod lang yapong naong nimo. Kanang kaluoy, maunay kinaiya sa Ginoo in relation sa mga makasasala. Kita gud usahay maluoy raman ta sa nagkalisod. Sakto mangyapon na. Maluoy kas nabahaan, maluoy tas nalinugan, nasunugan, nagka-cancer, maluoy tas namatyan. Okay raman na. Pero dili kayo na siya gyud ang sentro gyud sa kaluoy. Ang kaluoy para gid nas makasasala. Mo na kita tungod kay makasasala man ta, gihatagan ta sa divine mercy. Og di man moagi ang divine mercy didto sa bakan ni Maria kay maluluyon man siya kasing-kasing. Ana, pero kana sang taong maluluyon tungod sad kay mapasalamaton. Kay kana mga tawo mapahitason di man na maluoy. Di na maluoy. Naadeloy na luoy ni former President Duterte nga 80 na edad. Hapit na mo na po kabuan gipriso dito sa ICC. Nya way klarong hearing, way klaro og unsay kaso, basta kay gipriso lang. Naluoy di ay mo. Naluoy mo wa. Nya unsa may atong buhaton? Alam mo diya. Ang atong mga leaders nga mga gipili gid nato, naluoy di sila ni President Duterte. Kung mabuhat na nila, kundi sila maluoy sa usa ka former president, samot na gyud kining tupad nimo. Di sila maluoy ana. Mao na mabahaan ta dinhi, mga matay ta, baligyaan pagitagtag 20 kilos bugas. Nagkalisod na ang mga SSS pensioner, ipalon pagyud. O ihatag na lang gina. Awa naman say kwarta, ngano man kay gikurakot naman. Kamo, kung sa inyong gibati ron nga trillions na ang gipangurakot, dako man jud kay nang salaa, naluoy mo nang urakot o nasuko? Kana kaluy-an nato. Kay nag-anam na sila karatol, bugat na. Paspas na kay ilang kamatayon karon. Naiatakihon, patay. Naasay na hogs pangpang, patay. Sunod na bangga na sad. Sunod na crash na sa eroplano. Mga crash man gina sila kay man na sila yung sigin travel. Mga crash gina pero maamong sang uban hinoon. Ay lang i-crash oy, maluoy lang ta Lord. Kaluy ilang sila. Imbis nga sila mo yung mga matay Lord, kanina lang nanimba mo ipatya Lord. Ana, di ba? Nindot na yun, ana. Saan? Okay mo ana? Mulingo sa dili ko. Tanawa ang Ginoo. Ang Ginoo nga naluoy nato. Unsa may nahitabo? Siya ay nagpakamatay para nato. Si Maria nga naluoy nato, ang iyang anak iyang gipapatay para nato. Sige. Lingay mong tupad. Ingna luoy kay kunimo wa kay bana. Wa milan to akong bana. Iuli lang ika January 1. Okay mo na? Pahuwami ba? Kay way mag-alsa-alsa sa mga butang. Wa man sa kumaingon pahulaman na makasala. Maalsa-alsa sila mga butang. Basin sa busluto na kay nagbalay. Makapanday-panday dito. Kay nabiyuda na rabaing tao na dili mo na kamao na mo panday-panday. Imong bana kay panday mo na. Pahuwami sa dito sa papuya para mahuman to ilang atop.
Tanawa, di ba? Lipay kay na imong bana iniguli. Nga naman, kay nakatabang siya sa mga nanginahanglan. Di ba? Nya ka mo asawa, malipay mo. Malipay, dili. Tanawa, mga yawanon. Ang naasunahuna, ang binuang ragyod. So, batian ninyong batasan. Naluoy mo ro sa atong parokya. Nya, sa may buhaton. May jud kay mo mutubag, no? Pero amot lang hinay magay mo irog atos lahat nga ano man ni siya. Sige lang, basta sige lang kitag palit yun. Kay sa ato ba yang hinay-hinay kaluoy? Uminto yun eh. Tanawa ra gud atong palibot unsa man ni arang-arang o ni bati. Arang-arang yun eh. Arang-arang yun. Pwede na yun mga matay. Nya, padayon lang kita Pero, ang importante unta, inig ka New Year, wala na gid kay tao nga gidumtan, tao nga gikalagutan, maluoy gid ta. Kamong mga ginikanan, kinsay mo musaad ninyo nga gikan karon hangtod sa New Year, hangtod last New Year. Pila na lang kaadlaw? Mga siyam na lang kaadlaw, New Year na. Napo kaadlaw. Sige, kinsa ninyo mga ginikanan, musaad na gyud nga mogamit na gyud mo kaluoy sa inyong mga anak. Taas sa kamot. Taas ba? Di mo maluoy sa inyong anak. Sa mga klasiyas ginikanan. Huy, naunsa man taon mo Osbo na ko, masig nakalitan lang mo, kinsa ninyo mga ginikanan nga kaluoy na gid ang inyong gamiton sa inyong mga anak hangtod last New Year. Taas ang kamot. Kinsa ninyo ang musaad na gyud nga din-agid mo masuko ug magyaw-yaw sa inyong mga anak hangtod sa New Year. Taas ang kamot. Endota. Nag-ana magkajutay. Ogon sa may hinungdan kay nangailad tas yawa. Nagtuo kita nga atong katungod ang pagkasuko. Atong katungod ang pagkalagot. No, dili. Ang katungod sa pagkasuko o sa pagkalagot iya nas Ginoo kay siya tag-iya sa tanan. Ang atong katungod mao ang pagsunod o paggamit sa Ginoo. Ihalad nato ang atong kinabuhi ngadto sa Ginoo. Ang atong lawas atong ihalad nya ipagamit nato sa Ginoo. Lord, use me. Gamita ko. Muna iniguli nimo sa inyo, gitamparos din kasi imong bana kay nagmaoy. Moingon din ka, Lord, mao ni imong paggamit nako. Siya, kay ang imong bana ug adto na man ang paros sa uban, mapatay man na. May nang ikaw mo itang paroson kay igo ra kang moingon for better or for worse, in sickness and in health, till death do us part. Inka sakita sa dana, Lord. Siya sagdi lang andaman ti ka didto og kalipay sa langit. Di ba? Lord, laggo makay akong naw. Tamparo sa kong bana, gisukmag pa ko, nabungi pa yung iparo ko sa bungbong. Yung Ginoo ay kabalaka, di na ka magdugay. Kay usban man ka na karong gabi So ugma, wa na ka. Pero ilisan ta na og brand new nga naong, brand new nga ngipon didto sa langit. Nindota no, ingon ka, sige Lord, ako ginang i-expect. Di ba? Na, inigabot sa imong bana, maingon day ka, kani langit na ni ron. Pagok din ka, kita din kag adlaw. Sunod nimong bukas imong mata, na, mga anghel nang naglupad-lupad. Nana, pero wa man sa kamahog pangpang. Unsa man? Ang imong kasing-kasing mapasalamaton. Kay matod pa ni Maria sa iyang awit diri nga mao say awit ni Hana diha sa Salmo, iyang gituboy ang mga mapaubsanon ngadto sa mga trono
apan gipukan ang mga gamhanan o mga mapahitason. Masuko gani ka sa tao nga nakapasakit nimo, mapahitason ka, pukanon kas Ginoo. Musamot yod ang imong kasakit. Musamot yod ang imong kabugat. Basta masuko na ka. Pero higugmaan ang nakapasakit nimo, mag-anam-anam dayon kag kalipay, bisan pagkanang tawhana, wa mausab, salbahis lang yapon. Malipay na ka magtanaw siyang naong. Maunay sikreto. Ana, kamo mga asawa, himuan ang inyong bana nga agianan sa kaluoy sa Ginoo. Kaluoy ina, labi nagmakapangabit. Kaluoy sa kong bana. 60 na ba ni siya, kaya pa baka niyang duha, no? Adto siya speakers, nga iniguli. Ni asad ko. Kaya pa baka niya? Muna iniguli si mong bana, luspad na kignaw, kaluoy sa kong bana. Naimo na siyang atimanon. Ano? Kanindot, anak. Muna inyong bation. Uy. Niya, kamusang mga bana, inyong asawa, nikiringking pagyuglain, ana. Bisag, daghan na kayo mga bilbil. Sige pagyug sumba-sumba, kay para lang yun kunuhay masiksi. Kaluoy sa kong asawa, naning kayo. Nyawara ba yun, mausab. Nagtanam, hinog kadako. Ay nalang nagyaw-yawi. Kaluoy. Ningkamot yun din taon. Ano ba? Ay alag kasuko niya. Imong anak, pwerte yung mo TikTok, anak, tapulan kay tanan, dako pa yung kaon, niya, bugo pa kay paeskwelahon. Ayaw kasuko. Kaluoy sa kong anak. Arang-arang pagjutay baboy, mapuslan pa. May pangamong iro, kay muhamag pa nako kani, di kailan ako, sige na lang gid anang cellphone, sige anang computer, kaluoy sa kong anak, absent-minded na kayo. Wa yu kay saa na. Kanunay yu kang duol sa Ginoo. Ako bitaw, magtan-aw ko nyo daghan kayo, nya nag-check up nako pilay na halin nga slot, gamay kayo. Kaluoy sa nanimba. Nya daghan kay mulinya diri maghatag anang atong balls of gratitude. Ako san check upon dito, pila may gihug ato siya, tag piso ra man pa dito, tag 5 man. Ay mao din daghan kayo sa sus bugata lagi pa diri sa kahon. Ako uy sus, kaluoy in town. Asa kanila ihog ang ilang tag 100, ang ilang tag 500, adto baka sa parlor, adto baka sa mga kananan, adto sa kuan, kaluoy taon nila. Ano? Last na lang lingi bes imong tupad. Ina pilay imong gi-offer on. Ipahong-hong lang. Mingon sa na siya, akong gipadako-dakuan 5 pesos.